lang hilin eh. Nagpakaon ko na ni Udto, nagtakang pagkong kamuti para injang palis, snack. Kani duha na kaputahe, ang turunon aguban di dengag ra, depende ganahan da doy. Tara sa dengag doy. Ha. Luto na siyang kamuti na. Kamuti kinamutihan. Hilaw po na. Hilaw pa lagi. Lagi anda mo daan. Managpan ito, nalinaw na. Diya wala ng kamuti. Naluto na naka. Anong karon ng palitan. Ang ganitang palis. Kamu titurun ko. Udah yan? Walang kamuti. Haning panitan. Kasi kamuti kay magluto ko ron o kamuti turon. Halo kang luto ron eh. Kamuti turon. Lumpiang saging. A few moments later. Saan ka? Ano ko sa pagabre? Ay, tatlo sa bebe. Ay, nakabri na ka? Nanay mo pa. Na, gitaon na? Nagkagubot sila kay mula ka mas ato ka adlaw. Gusto magmuban. Iban naman na. 6,000 pod. Pumasahid, dapat. Na. Di na nawagi. Ito si Za nga, kauban si Za. Hindi gimag tayo sa... Ginak na yung kapag tutagdaan sa kanan siya mabilin. Wala, saan lingawan dyan na. Dito na sa Panginoon. Wow, ang ganda nito. Kumpara ito mga... Alina, ang cellphone! Pero may nanak ko, hindi na lang ta. Pag-ilis na doy. Bukan, bukan mo Ang sama nito, mga dami SIM card. Masya ka, di pilit-pilit. Di pilit. Today ko, masakit po kuhan. I-kuhan ng account. Saan nga cellphone? Ang man sakay. Yan ang gibutang na niya ang account eh delikado hapit mahakag ang Facebook ang YouTube mo lagi. Natatay pa ako mo eh. Meron ti. Kada zani? Ma, Ano? natatay ako. Akala mo, kasama ka. Mamaya na lang, may Bali. kaya naman doon sa Oriplani. Yes. Plano daw si Tatae. Ang galing. Ay wasa. Ang galing, oh. Plano daw si Tatae. Wala sa mo ba sila? Na, doon sa plano Tatae. Uwi na kami Manila eh. Oh, tapos. Balik ka niya. Ha? Bantay ikaw ka. Saan ka Tatae? Sa aeroplano? Aeroplano na lang? Oh, may tira ko sa Oriplani. Dalawa eh. Oh. Wa magaling ko mag-share kay Manlero. Sisa? Zero lang. Passport. Ano yung ganang pag niya doon? Tatae daw sa aeroplano. Ang galing. Ang galing. Mamaya. Ay mo ilagay ng Facebook At dali. bumalik kami. Try daw, tigma pre. Hala. Ito nga, babalik ako. Hala. Uwi ako Manila. Uwi ako. Hala. Maglakad ka lang. Lalakarin mo lang yung antipolo. Madaling ka. Agad dulo. Lalakarin mo lang.
Ha? Iwan mo. Tambol libo. Huwag mo na bumalik dito. Tapos, mamayang gabi si mamam naman ay, ikaw na ako iwan. Ay, di ko. Kasi number ani? Hala, mapulit na. Isti, mag-isi. Kasi number? At tapos gate, linggo, ikay kaya mo rin. Takatanaw ulit. Karera na Pag doon niya. bumalik pa, pag bumalik kami. Unya, mabalik mo doon ka unya. Bumalik! Ah, Sabuhin pa kami babalik. Ang tanaw na talaga mabalik ka unya. Katawaan yung taka. niloloko yung bata. Lagot. Mabalik mo Hala. doon, katawaan yung taka. Hala, ang sama na. Isama na, lingawan na kayo ito. Kami food. Puhon. Balik ka unya, oy. Balik puhon ko nun. Natin. Balik kami. Isi. Tanaw na to unya. Balik kami. Matagal pa ang food. Dahil parang. Si Hana mabuti nagtigil mo din ikuan. Mga to ka lang mamaya maluha kasi baka ako na Di na siya, di na siya magkatok. Ibutang na ako danaw sa kainodoro din eh. nabuhan na rin doon. Ah, tama. Bye-bye! A few moments later. Naman naman kung banggod sa kamunti dia. Ano ning tintuhan. Star margarine o brown sugar, wala naman di gatas. Pero kay condense. Na mag-upak sa ko o wrapper, taguat. Banggod langaw. Ini berbisyo sa una sa wapay COVID sa Bulhay. Pati supply sa una sa Bulhay sa wapay COVID sa pagkamuli ka siya. Pati gama nga sa una. Hindi sila sumhan sila magsaging ginamos kamote dinungag pailin-ilin na napod kay looy. Ilinan. Ikot na ko. Muna ba ako ha? Ay wakway silupin. O ni, kamot ito ron. Kasi matinga mo, agang sakit, pangligo na sa dagat, kay humanda ni ginaglukot karon ligo na. Huwag yun man ikaado. May pinta naglukot eh. Para ugma. Prito na laman. Agahang kamot ito ron. Prepare na ni para ugma. Ugma sa buntag. Nagahang ito ron. Grabe, di maluto. Init sa interno, init sa kadyo, init sa abuhan, init sa adlaw. Grabe, di mapagba.
Grabe, di magkaspi. A few moments later. Ano? Hapon na sila. Sa susunod panhapon. Ilang sudan, oh. Ah. Kinilaw nga timbungan. Timbungan na, Roy? Ilang sili pinarat na. Hindi. Dua. Ha? Dua. Lagay yung nabay luto ka na pa kung bisita. Ha? Wala kung bisita. Tamam. Patang driver ko sa ilang delivery ilang truck. Abot ani mo ni hapon. Ani ko na matug. Napamili ang luto, no? Boleh bate, Wak? Wah, perlu laki, oi. Boleh bate.